come as close as you when you hear the wind blows, but through this unstoppable storm of love remains, it drives me insane. I feel we got so far in the game, now everything's on fire. How to make it come again? We're crashing like a plane, and they say no rainbow if no rain, no rainbow if no rain, no rainbow if no rain. We are now boarding, guys. So namin is pinakatumoy. Luckily, tapat minigling kuranan tulo ni Ninyo o ni Dan. So this one, 22. So guys, hopefully pag-abot naman sa Boracay wala na ulan. So as per update sa pilot kay okay ang weather dito sa Kalibo. Pero Kalibo lang to guys. So travel kami sila pa like 2 hours pa doon sa Boracay. So convenient tayo guys kay pag-abot diri sa Kalibo International Airport kay kana makuha na lamig van o nano say boat transfer dan pa para Boracay. Tomorrow for sure. Event. Good day guys. So it's actually our second day here in Boracay. So late kay ko naka-vlog kay lagi nang malfunction ng ako ang SD card. So nakapalit ko SD card karon diri sa Boracay, which is mahal kayo guys. 64 gig nga SD card. So napugos gid ko palit kay saon man lisod man yun dili ko mo vlog. So once in a lifetime experience lang nga makaani sa Boracay. So bali duha ka room mong to ha. Ari dito. Room nila para og diri amo So here, hi Bina. Here nyo, Dan. Sa mga pangilis na mo kayo mga tutagwan kanang Bulabog Beach. So mga tumig Bulabog Beach guys. Gaya na dito may sa Station 1, Station 2, Station 3 nga mga beaches. Beaches gid. Sa usara to nga beach ay guys. O sa D-Mall. So, wala ko ka-vlog kay lagi naguba akong memory card. So nagasto-gasto ko palit og bago. So, padomi Bulabog Beach ron. Kita kayo. Asa data? Bulabog Balik na. na to? Or layo? Layo. Helikopter ta para di magigang. So nami sa likod nga area sa Boracay guys. Mo ni ilang ginatawag nga Bulabog Beach. So same dito sa Pika sa Station 1, Station 2, Station 3. Kay medyo gina-renovate pa nila ang dagat. So naapay mga seaweed, wala pa kayo na human. Sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together with nothing standing
kay sila. Dagang kay sila ginapalit. Ang uban ginagutom. So ako kay since limited lang kay among time diri sa Boracay, ganahan ko nga isuliton jud ba. The best gid ang white sand sa Boracay. Nice kayo sa tiil. Kanang hindi ka mahadlok ba nga makatama kag tuyong or something. So gawat na lami sa sakyanan na mo guys. So supposedly ang akong gusto nga activity diri sa Boracay kay parasailing kaso mahal. So option na mo is mag scuba diving mi o mag UFO. So karon nagahulat na lang mi sa mo ang service padung dito sa activity area. Ang kauban ako guys sikinot. Hi. Actually, Si Kuya, amo ang kuan, tour guide. good morning. So, unsay name sa kuan niyo ya? Tour? Eagle Eyes. Kana guys. Yeah. I-search mo sir, ano nandyan yan? So, ganahan mo mo visit diri sa Boracay guys. So, ganahan mo magkuan og avail sa activities nga na mga promo. I-search lang ang Eagle Eyes guys. Probably na sila Facebook page. First time ako mag-visit sa kingdom ni Ariel. So bisag dili weekend guys, dili siya summer, grabe kay daghang turista karon. See? So mao na mga tourist karon nga nagahulat sa activities nga buhaton. So karon kay unahon sa daw na mo scuba diving kay liso daw mo scuba diving if kapoy mi. Kay after ana kay naami UFO. 26 ka, 27. 26. Grabe ka lab. Ano is milk is Naka-exam. Sige. Advice. bago rami na briefing guys sa scuba diving. So it's not that easy day. Lisod gud siya guys. Cool ba siya pero excited. Sa palitin ko nito. وسع عليهم يا اخي يتوسع عليهم بيريح نفسه بيعطيك كذا بدون هذا والله بعدين اقدح بس ليك اقدح Vamos, ¿qué tal? Relax, relax. Vamos por sentar. Hola, ok.
Ang pressure. Pero hawa man ang sakit every time mag-ana ka. Oh, bitaw. I think mga 15 feet. Sakit sa kuan. Sa pressure. Grabe ka na isang Nemo dito guys. So abi na ako sa pelikula mo makita. Cute kayo no? Kayo gana ko sa camera ba? Nagatubang siya. Nagatubang. So fulfilled guys. How was it? How was it? Abi na ko. Abi na ko sa dito gyapon og stress foreigner. So guys, istorya sila sa foreigner. So, foreigner is Arab man, Arab national. So, sana siya. So, okay, wayang tubigan. Ayan na siya, wala siya kahibaw dun sa English. Pero, kuhaan siya guys. Sagol to, Tagalog.